Mrs. Lex Finoblog. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamay bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hey, hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kudik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mahigala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Mia. Higalaan, ang atong magtatampo si Mia. Kini akong problema bahin sa akong panabana o sa akong anak sa pagkadaga. Sa sinugdan, pinangga kaayo sa kumbanang akong anak, pero naunsa pa nga murag na usab man ang hangin. Pero aro inyo gyud masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ang bituon sa langit sumisidla karon dili sa makahayag sa kanato midan ag salawom kagabion gibanwagan kita sa Misiya karnero sa sibsiba nan tanom sa kaumahan nunot ka muka na nanay ha ay nako pala makakaon wapa Ginoo ko abi na kung gipakaon kang tito ni mo. Waman! Siya na may nakaon-kaon. Ginangani mga tat. Unsengan? Iyara kong gipalaway nanay. Waman siya mga tag na ako. Unsa good? Oo. Nya, daw man na si Tito Tino. Sige lang, nak. Dali, arata sa kusina. May kay, misulti ka na ko, ana. Dali, kaon sa kari, dali. Oh, ay asa namang sudan diri? Wa na? Gurot na ni Tito Tino. Kiahak man ang tawana, uy. Ay, kuan na lang, nak. Anin na lang. Magpalit ta og lutong daan. Dali, ato tas tindahan ni ng Mercy. Adto na lang kaon dito, nak. Dali. Unsa bay inyo, Mia? Nang, tagae lang nagsudan si Che, nang. Papilian lang siya kung sa iya, ha. Nya, tagae lang sa ganon palihog. Ay, oo, day. Dali, oy, Chiche. Dali, pili nga rin, unsay imong sudan. Animal gidin tawhana. Naniguro lang kaon og iya. Nganong nauwahi man ang pamahaw aning bata, day. Alas 10 naman, oh. O, pa ni makapamahaw. Ay, unsaon nga, paraw manig utok stino nang. Kanang imong kapuyo? Oo, naniguro lang kaog iya. Unsa? Uy, nga nugod. Tagdugay man ko din sila mamangon. Unya, ako sayo man ko, manang maghikay ko, nya mo painit ko mabuntag rasad. Sila, magdungan na sila kaon, mo to ako siyang giingnan, nga dungani og kaon ang bata, sukari og apil, nya pakana. Ako, naginahinay sa kog laba. Nagilaba ko sa mga bulingon. Nahipuong na lang ko nga ni Duol naman akong anak, kaya nangayog kaon. Wapa di tingali kakaon. Ay, wag yun. Pero ang panuhak nga tino, naghiga-higa lang, nanutpik pa. Uy, kasalbahis gudayan ang tawana, day. Ay, bantay gid bitaw inig ulis amo ron, oh. Baga kegnaw, gihurot pa niyang sudan, wag gid magbilin para sa bata. Bahala untag maguna siya kaon basta mamili lang unta siya. Pero gihurot gyud sa baghak, dako ra kay glamoy. Huh? Maayo dayo eh. Di gyud nang mo nang maghusay pa mi ani inig uli nang musbay ron.
Nanay, magduwa lang tingari sa gawas na ya. Oh, sige, nak. Pero ayaw pag-atos karsada, ha? Diha lagi tungod sa tua. O, nanay. Sige. Ay, karon ka tawhana ka. Ingon ini day ka, maniguro kag imo. Nalimot tingali nga, palamyunon na po di siya dinhi. Huh. Narang paraw ay, naghagok bisag bagong mata. Bagong man tagkaon. Pahayahay ragid ni pirmi ning panuhaka ni, bubangon lagkaon, mura rabag na igitunol ng kwarta. Stoy! Tino! Day. Bangon sa nago diha, magsulti tabi. Oo. Bangon sa diha, kay magsulti tan duha. Siya pa nagsultihan to, day. Mata na ka. Mata na. Bahin nimo ug sa akong anak. Oh, okay naman. Unsa man atong anak? Ikaw ba ay paghilas-hilas ha? Ha, atong anak. Oo, bitaw to. Ako bitaw ng ina. Unsa giisip bisa to di na nako anak no. Giisip taon ko ng anak ng bataa. Kon giisip pa na nimong imong anak ng bataa, di nimo pasmuhon. Unsa pasmuhon? Sos, ay nalanta nimo. Ayo ka la storya. Paingon-ingon pa ka kung unsa nako kamahal ang akong anak labaw pang imong buhaton nga pagmahal sa bata. Unya di ay ultimo pagpakaon, imo pang dawan. Ha? Unya, wa ka maghuna-huna nga kanang imong gikaon amo na. Oy. Wa uroy ka matukis imong gikaon, no? Wa uroy ka mabukog sa humba nga imong gikaon. May bidaon siya panulti mo. Tinuuro ako mga bukog sa humba, pero mura natukan ko. O nganong dili man, ha? Nagkaon-kaon man nagkag imo. Wa ka kapakaon sa bata, bisag duha lang unta kakutsara. Aday. Wa uroy ka matukis imong gikaon o mabukog baron. Humba gito, bidam humba, bukog giday tanan. May untag na bukog ka. Aday. Tingali kalimot ka tino, ha? Nga palamyuno na po ka dinhi. Unya ikaw dili. Sa? Imo ba yan yung lamyon na kuha ka na gabi, ha? Nya, di gali ka kahurot? Iwag na isa gulang din mo pinahong. Sa mga kainit ba rin mo kuno? Ang wa ni mo pakan ang akong anak. Gilutuan ta mo, laming sudan, humba nga lata. Nagiinan pati ka nga pagdungan mo sa bata. Hala, di ba naingon ko pakan si Inday Cheche? Pero unsa may imong gibuhat, ikaw ray gakaon. Adyo ka kapakaon sa akong anak. Gihurot pa nimo ang gibilin akong upat kahiwa. Pagkadako ni mo glamoy. Kasi abi mo na ko di sa mukaon. Hilam di ay mukaon. Sunod basta mapas mo ng akong anak. Di ta kapakanon ha. Layas din ni ha. Kay wa ko magkinahanglan og tao nga dili ka maong mubati sa akong anak. Layas din ni Tino. Day Mia. Ganong ka na mansang tawhan ang imong gipunit. Wa makada na pagbati sa bata. Kaloy ko di ay sa akong apo. Amot na tawhan na tayo Sa bag-o pa mi, binangga man kayo iyang bata. Karoon naman na nag-ingon anak. Og maumaganay na mo magpirmi milala. Mapasmugod ang akong apo miya. Ay, amot unsahon ko ng tawhan na tayo Ngano maproblema man ka nga di man kasado mo anang tawhana. Pangitaglain. Aw, anak, ginapaingon tay. Kanusa man. Kanusa ni mo na buhata? Unya na mapas mo ng akong apo. Palayasan ang tawhana diha sa inyo ya. Ako pa ni mo, mangita kag Amerikano. Amerikano tay? Repa. Pare. Yaya ni mo kaimtang dire, no? Ha? Dito kigag pagkabutang dire, pre. Asawa, nakasawa ka gwapa. Nya, kutahan pag yun. May trabaho. Pre, uslikik, no? Uslikik, no? Punsi may pido, diba? Pre, dili yun no na nako asawa, pre. Ay, wapam taon may makasal. Pero, nagplano namin nga mapakasal, pre. Sultiga mong kakimura ko kag senyorito rin senyorito. Ano, yun ang kinabuhis tao. Swerte. Ba, imo matilya dia? Pwede ka sa rip? Kuto tatong rip. Ha? Rip atong ng sudi. Pwede ka to dito. Ngigan mo, pre. Sagup lang ako ni mo, pre. Ha? Sagup. Kadako ni mo tao, kadako ka ni mo glamoy, no? Ikabala ka, pre. Mulimit naman ko. Tagsa naman ko.
tagsa na magabadihado kung kanon. Ang ako asawa mo ilamyo ni mo, dili magkaon. Wala tayo problema. Basta walay sudan. Bungon si Toy. Uy, kustaping Kustaping. Bida, no? Nihunong yung sikinan. Kisa mo sikinan, pre. Nihunong sa inyo dapit, no? Wala. Pre, kisa na. Ha? Di ka na mo masuko, pre. Ginong ruda. Imo nasawa? Bida, ikaw bala kayo. Ako may hari din eh! Sawa nga. Ano bra? Gingiga, gino, pre. Isog-isog, ha? Sas, bida. Maoday nga dili ka kasugati, no? Nagla na sa dekan ha. Day. Ako pare si Priuslik. Sum inom. Maingad lang, ma'am. Tino, mag-istorya taron ha. Che, dali na. Sili, che, pre, iniro. Mili, che nga na itong mga anak. Che, akon. Murag isapot man, pre. Isapot mo sawa, pre. Nabida. Nagpapansin na sa anak ko. Inom ka inom! Imrom! Unsay problema ni mo day? Mungutay na kag-unsa? Suma. Unsa man suma? Hilom na tino. Nagkadugay no. Nagkawadyo kay ayo. Mao, ngano lagi. Unsay problema ni mo ha? Wabiyat mo lakaw. Narokos bay. Oo, bitaw. Diri ra kas bay. Nakakita ka nako nga miabot ko og may dako mga kinumpra. Unsay gibuhat nimo? Nang hinanaw lang ka nako. Wa gyud ka musugat para kuhaon nimo akong kinumpra. Kita ka nagbaguod kung nagbitbit. Wa jud ka mo tabang. Ay sus, para ka na ran unsam tapos muingon ka lang gid ana. Pag sure diha ay, sa man senyorito ka din he. Kaya paragod, Mia, pero mo lang ko nimong biklo niya. Wa ka bikla. Nakita lang nako nga murag nagka-irresponsable na ka. Irresponsible? Irresponsible! Maglaro kay tabi. Laro na to, ha? Sa magigamit ko nimo? Para doon na kay kapuyan? Para doon na kay kapahungawan? O unsa pa diha? Usa? Uy, Tino, kung wala kay kugman ako, o kung gihasulan ka na namo, pwede ta magbuwag. Nyawans, gihagit ko nimo? Wa ti kahagita. Hangyoon lang ta nga unta kung mahimo, magbuwag na lang ka hata. Miha. Ha, magbuwag na lang ta, uy. Pida kay gano man, ha? Doon na kay gisaligdaday o doon na kay laing laking imo ipulin ako? Hoy, ayaw ko pasangin ni anang butang nga wala ko buhata, ha? O niya, ano gusto mo ka magigbulag na ko? Tungod kay wala kay ayo! Unsa? Tanaw na ko ni mo, Tino, no? Murag wa na dyo ko'y nakitang kaayuhan diya ni mo. Ang imo nang gihuna-huna, murag ang imo nang yung kaugalingon. Yan mo kasulti mo ka na. Tungod kay mo ako nakita. Di may importante alang ni mo. Ang mahinungdanon na gid nimo, naakay bahin ka paulian, naakay bahin ka kanan. Wa ko'y nakita nga ning kamot ka para sa atong pamilya. O nakita na ko nga wa gyud kay paning kamot. Ako na lang tanan. Sa taong kaklasihas pagkabana, oy. Aw hinuon, di pa mo sa takabana, kay wa man ta makasal. Mao nga mientras wa pay dakong kadaot kinahitabo sa atong pamilya, magbuwag na lang ta, kay wa kay ayong kakabana. Ano? What? Tungod sa kong kalagot nga wa nay gihimo ning tawhana sa kong kinabuhi, gusto gid nako na lang untang tapuson ang tanan, gusto na kong buhian siya. Unya. Mia. Istorya ra gud tadi. Kumanatag istorya, di ba? Di ba gusto kong magklaruhay ta ba? Ano? Di pa to klaro para nimo? Sa man nabungol ka ato? Unsa mo yun? Gusto gyud kang magbuwag ta? Angay lang. Kay wala jud kay ayo bisag unsa Tino. Mao ba? Wa ka kay bawa na. Be ko no be. Asa man kadapitan ay ayo, nga mawili ko nimo. Be, sige. Sultihi ko asa kadapitan ay ayo. Tungod kay gwapo ko. Kasi ingon. Ari sugas kong baba be. Ari. Luod mo Pida sa nimo. Sultihan ni ka daghang mababay nagukod ako eh. Ha, nigukod nimo kada ningils utang. Dili. Sure? Daghang mababay nagagusto nako. Pero silang tanan, wa na ko pat sina. Ikaw may akong plabi. Nya, saan na nako? Pida sa daan. Uy, Tino. Uy. Wa taong kunigukod nimo tungod anang imong giingong imong pagkagwapo eh. Tungod kay bisag unsaon, wa ko'y nakitang kagwapo nimo. Words bitaw. Mauna. Saon man kagud tagsak raman namin. Panamin sa panagsaw kadako anang samin diha. Pida, gusto gyud ka pagbuwag ta?
Hangutan na pa ka? Nara mga sinina ni mo ay. Ako na nagipanuods bag. Layas karon dayon dinitino. Kay wa na may magkinahanglan ni mo. Pauli og diin kagikan. Kaskas ka lang sa akong kwarta. Wa ko'y nakuha ni mo. Dahil na! Ano? Mao niyang akong problema. Kay bisag giunsa nako pagpalayas ang kanahan, wa gyud ni biyas bay. Unya nahadlok ko basin og magdumot ni ba. Unya may buhaton siya nga dili maayo nga rinamo. Unsa akong buhaton oy nga gahi man kay ni nga palayaswen. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mia. Oh, good morning, Dialo Tupan. Lord, thank you, Lord. Salamat, Lord. Salamat sa mga pangan po. Oh, good morning. Ate Jen, good morning, Lord. Yes, good morning. Mapalit ang atuang Don Pepe Tablia. Ana sa mga grocery store, sa mga sari-sari store. Palit na mo para taas ang energy. Happy, pirmi ang inyong mga anak. Unya, palit sad mo para sa mga dagko ang Don Pepe Tablia Dark Chocolate. Kuan sa Diamond Yema, OB Yema Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Paulitos Macaroni Crunch. Asa naman imong... kalimut ko. Okay, kalimut sa siya. Niator ba ko ganina kayo patubil ko? Kalimut ko. Kalimut ko, Ate Bres. Yung ako nalagi. Nakakita na ka dito. Kalimut gali ko sa recording ng pangkoy gapon. Yabag siya, uy. Sige lang, Dong. Siguro mang kubutan o kang lubot, Dong. Yan naman daan. Napalitan ni mong indot kagongkong sa... Oy, salamat kayo. Sa tanan na itong magkaisunod, salamat kayo. Mga bata, ito yung nung Tasty Fish Cracker. Kay happy yung kana. Mura sa kagdiadto sa Happy Mart, waluna kulunta bunok ug maktan. Kay happy yung ka dito. Kay barato kayo mga palalito dito. Mga t-shirt, daos, pantalon, sapot sa kabataan. Barato yung kayo ninyo. Nanara sa Happy Mart. Ang inyong kinanglan. Doolar ninyo ang Happy Mart, waluna kulunta bunok ug maktan. Unya sa mga bata po, ugum sa Yema Special. Mo the best kayo nya. Ubi Yema Special og kining Diamond po, Diamond Yema Special. Mo nindot kay nato ugum mga bata kun magsuri-suroy taon nya sa tanang mga daggo po kun mag-chat-chata atong isumsum ang Yema Tasty Fish Cracker og Paulitos Macaroni Crunch. The best kay na natong isumsum. Unya pasalabatan po nato ang tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning ni diha ni ada Simbanoy Randy padayon ang GSK gabayan sa kayuhan ni aro din waog na yung mga order diha $, yung si Banoy Randy. Nani siyang Facebook nya tan-awalan ninyo ang iyahang mga numero. Dito lang mo text. Unya sa tanang mga tao po ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito, Dudog GR Pipito, Siyudad Subo. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi, Asnar Soriki, Asnar Surayan Kaki, Ma'am Casmer Arrao, og labi na yun ni Kujal Francis Paris, og ni Ata Lister Daan. Good morning, salamat kay Ate Pres. Okay, agaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Set Paniawan Herbal Capsule, Set Paniawan Herbal Capsule with garlic, Set Paniawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa atong lawas, inom ang Set Paniawan Herbal Capsule. Katulos sa usa ka adlaw. Sa buntag, wala ka mong sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Set Paniawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo maghapon, usag yapon kakapsula sa Set Paniawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mong sa imong paniuto. Magyapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na po daan og sa kakapsula sa Set Paniawan Herbal Capsule. O galang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok, di na mo angay mabalaka o mag-uol, tungod kay doon na makatambal na anay makaayo, anang atong gibati ba yung sa kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule.
Kung grabe ang imong KD UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalibot alang sa KD UTI Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Salamat Ate Preso sa tanan na itong mga kaigsunan nga migamit sa itong number 1 haplas ang Sedlen B12 nga tinuod yun nga mutabang na ito, tinuod yun nga muwagtang sa itong mga panukot. Pamaol panagin sa kalawasan, varicose veins, katol-katol kuto sa kabataan, dysmenorrhea sa kababayan, paso-paso o guban pa na itong mga problema. Kinibagtak na ito nga kanunay nga bikogan. Haplasan na nato sa Sedlen B12 ang tinuod nga muwagtang sa itong mga problema, pero sabuta anhalang tapalit sa butika di ba din? Tinuod na sa butika ra kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilalang itay pang Panyawan Herbal unya makita na ang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga akong layo-layo sa das butika kaya nata nagpuyos kabukiran, pwede ra kita mag-order sa Shopee. Shopee na lang para madali tabang. Yes. Yes. Good morning. Alam natin na kanimo Reverend Father Knox Nakela ug Reverend Father Alfer Angkara sa Sagbayan Bohol, St. Augustine Parish. Ingon man sila ni Brother Giovanni Abian, Brother Mark Joseph Nakela, Brother Raymond Corbita. Salamat kayo. Ilabi na diha sa atong mga altar boys, sa atong mga lictor, atong mga psalmist. Kumusta ka mo diha? Sa atong mga gimbaton sa simbahan, nga nag-alagad kita sa simbahan. Labi na og sayo ang ato ang mga serbisyo dito, ayo ka mo kalimot. Ini pangalikod sa sayong kadlawon, labi na kung Sundays or weekdays. Ang Celebrity Cosmic Beauty Soap with glutathione and papaya extract aron magpabilin kitang hamis og kutis artista, kutis porcelana younger looking. Doon na ka may blackheads, whiteheads, doon na up-up, katul-katul, pugis-pugis. Ayaw ka makalimot, Celebrity Cosmic Beauty Soap. Unya, og mo inquire ka mo, siguro diretso na lang mo sa butika para original ang inyong mapalit. Ha? Celebrity Cosmic Beauty Soap. Doon ay natural moisturizer para dili sa mag-dry ang inyong skin. Doon ay mga dead skin, mo repero sa kini. Celebrity Cosmic Beauty Soap. Thank you. Okay, sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa tuang the best kayong G-Detox Plus Herbal Capsule nga tinuod yun mo wagtang sa mga tuksin sa ato ang kalawasan. Salamat yun kay ninyo. Ipadayon lang yun na ginom kay mao yun yung wagtang mo flash out sa tuksin sa ato ang kagawasan. Simple rin itong pag-inom. Para nita, ang mga tuksin na ito, mapundo na niya, para mawagtang na. Imna na ito, usak kapsula, usak oras na din pagkamukaon. Unya, usak kapsula, pero doon na kay balatian, kinalang katulog yung kainom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Buntag udto hapon, kay para mawagtang yun na nga itong balatian niya, imna na itong 8 nga ito sa 12 kabasong tubig matang adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan, nga mo inungdan sa imong balatian o karon ligon yun kanunay nga ito vital organs. Imnan yun na nato G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kinimutang-tang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw si Inday Mia, Ate Pres. Mia. Ang iyang problema, Ate Pres, parte ani nga puyo ba nga murag ambot. Kana sakto na imo day playason kay lima ka Ate Pres. Mukaon siya rekon kaon. Unya ang bata taon nga wa tayo kaon kay wa gyud kaon. Diwa niya ang ita siya tugtog lang. Unya ang problema Ate Pres kay way trabaho sige lang kinom-inom sige kuan. Nagsalig siyang Mia. Nya pag uli nga kuan pampalayason lang Mia di mo layas. Kay din ang kagwantas Mia gagisaligan ko no niya ang iyang kagwapo dugwa ko taos Mia taon luoy kayo mao ni akong problema bisag yun sa ko palaya sa kanan wa gyud mo bias pa sa ko wa mo layas wa gyud na magagnaw no so pagkagnaw mao ni ayang ikuyawan Ate Pres kay basin bag nagdumot niya ba unya unsa niya buhaton dito nila taon mao ay sulti lang nas police Mia kanang pakatubang lang yun mas barangay.
Nya papirmahay mo, pirmahan na siya o unsa kay para likay sa disgrasya or unsa may tabuon niyo, siya mo'y blimon sa imuhang mga kaliwat. Mao na diha. O ano na to pagpagi Ate Pres, di ba? Mao na. Ilisod man ibam. Unsa unon babe? Kung naari ka din sa panultihon, 6 verse 6, taong tapulan, kinahanglan nga makakaton ka o pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Kaya ang buto sa bot, ang kaning mga hulmigas, magsige naghakot o pagkaon, kaya nikatinguan, di naman naslig kita. Muna nga giingon nga, mas may pang mga hulmigas kay mga kugihan kuno kaayo. Kinira ba sa mga hulmigas, kana mga soom, kana sila, manggita huron sa kaayo gulyat. Oh, bitaw. Oh, kita nga magsugad na sila nga mukis, Jud. Musta? Lips to lips ka na. Magtsula yun sa bam. Lips to lips mayo. Lips to lips. Diyan sila kita mo ng kabangga. Unsa? Kita mo ng kabangga. Sakto dito. O sa imo konsulti pa dito ito may konsulti. Ako magong naabdan ang umigas na mong na. Ano? Kini para da istorya duha kang bugiro ba? Sige batch. Ako nakita ko to umigas oh, duha ka kilometro gikan sa tong gibarugan, nagakita ka. Ningon po to sa kabunggiro, wala pero nakadungog ko stonob. Murag dol-dol po sa kagulyat ba nga mag lips to lips kuno mga umigas. Grabe po to kagulyat. Mga bungi sa umigas ana. Di ba ka? Mas grabe ito iya. Pans kayo, siya kakuhan pero kadungog siya stonob. Grabe. Kita mo kadungog siya stonob. Tinuod, yun na, Pans. Unya, usap kaya ito ikasulti. Pans, tabangi may ani, Pans. Ang iyang bana, Pans. Tapulan kayo. Huwag yung nahimo, kadabang ilang... Isalig kay gwapo, iyahang anak, tagsarak, di gali kapakaon siyang anak. Pero si Mia taon mo, naninguha tanan. Nagkabayayat na yung taon. Nagkabayayat. Ni sumpay lang ko ni kay ako malingaw ko minaw sa tambag ni Bambina kay murag nabali na si Bambina na may pari karon nga ako matud pa si Thessalonians 3 versikulo 10 ang dili mo trabaho dili pa kanon. Oh, nanas mo nay mando ni San Pablo dito higiuna kana magoy uban magsirag ampo nya di na trabaho. Oh, mo na nga kinahanglan gyud ang trabaho kay nga naman kini magong trabaho kabahin maguni nga gisangon sa Ginoo nato kay aron makumpletong kinaiyahan ba ang creation. Sama example ang Ginoo wa man buhat og balay. Pero ang Ginoo nagbuhat og kahoy og mga materyales. Mo na nga kanang gusto kang maghimo og balay aw katong kahoy mo to imong himuon pinagis pagtrabaho. So kanang tapulan wa ginas bokabularyo sa Ginoo. Mo na nga dihan bahay na mo nang agwanta gyud ta mas ginhawa. Sumpay ta na padre karong mga reading karo adlaw padre no kay murag hapon. Asa mo kagdar mo kagbang? Murag as 4 pa manggod. Karon man sa mga padre no kay kanon na liging mention sa reading sa Bible ang tugas. Sabot mga sagrado ni tugas ta lagi dito. Tugas? Kahoy? Pero mingi ko nga. Kini magong Biblia ba dunay mga kahulugan aning mga larawan baka o kahoy sa manang tugas or sidar. Kana magong sidar or bisan to butang butang ta matang gyapos kahoy nga nas Biblia pero kaning tugas lahi po ni nagpasabot man nagkalig-on og kusog kay kanang tugas lig-on ba na bahi ba na ingon na unta sa pud baruganan sa tao pero kadto mga tapulan mo toy lisod kay nagingon maguna Ginoo nga dapat toy kausab bitaw na nangutanan ako sa unsa magay tinuod nga adlaw ipapahulay padre ningo nga og sa mga Muslim Biyernes og sa ato maigso mga Sabadista Sabado sa mga Katoliko Domingo pero sa mga tapulan kada adlaw ang ipapahulay. Sakto kayo. Gulyat. Unsa tingin ni mo ang imo kanang nakikita unsa to imo ato sa hulmigas ba? Naglips to lips. Oray ba nga padre ang usa kuno wa ka kita pero kadungog stonob. Nako may nang bahala abtan tag semana tarungon na tong tambag kay basi mahuman na ni bulan na wa. Tarungon na kita nagtambag kay bitaw sa ato mga tigpaminaw karon. Kining pagtrabaho baliko nako gasa ni gihatas Ginoo nato kay aron kato yang plano sa creation pagpamuhat makakaplag og katumanan diha sa imong kakugi. Mo na kining tawo gitawag og homo faber. Man is a working being. Mabitan do natay kamot do natay kusog kay aron kadtong kabuhatan nga gisugdan sa Ginoo pinagi sa tong pagtrabaho makatampo ta sa maong katumanan mo nang intawon katong bana nga tapulan nga gasaliglas kagwapo dili man na makaon ng kagwapo importante ato sa apilan og paningkamot og trabaho so karong mga tapulan nga naminaw oy mga tapulan paminaw ha nas Biblia na 2 Thessalonians chapter 3 verse 10 ang dili mo trabaho dili pa kanon.
Salamat. Nakibalikan pa din sa kon. Pader, i-greet sa day kay anniversary ro pa dyan gusto yung kamatayon. Oo. Ay, kalinaw nga o pahulay dayon ni hatag ni Tiban Ginoo kay abi ninyo ang tao mamatay di as lawas kay ang kamatayon magod mao lamang ato paghunong sa pagkinabuhi sa kalibutan, no? Man's death is only a cessation of earthly life, but we continue to live in eternity because we are created in the image and likeness of God. Binisaya pa, ang kamatayon dili mo'y katapusan. Kung dili mo'y paghunong, pagundang sa atong kinabuhi dinis kalibutan, pero nagpadayon tang naglungtad og nagkinabuhi sa kinabuhing dayon. Tungod kay ang tao binuhat sama sa dagway ug kasamahan sa Ginoo, kinsa way sinugdan og way katapusan. Mo nang pahulay nga dayon iti ban kay imong gihangop ang kamatayon sud na sa pila ka tuig, pero nabuhi ka hangtod-hangtod diha uban sa Ginoo. Imo usa amo na pod sunod pohon in God's time. Thank you. Salamat kay Pats. Pawainal pa din wali sa. Libaut palhibo na ko ato imong pulong rong ipagawas parting Pinari na gito kay. Pinari. Kato nga tambang pinari na gito kay basi malupigan niya akong bambina. Salamat. Salamat kay Padre nya pohon-pohon. Makabalik ka dire. Kamot ko September 13 anniversary. Okay kayo murag ikay mo tabang og celebrate ko po. sige, thank you Sige, kayo. Dre. Salamat kayo. Sige, Dre, bye. Salamat. Bye-bye, Pader. Balik ta gulyat. So katong ingon lagi ni Padre nga kinahanglan mo trabaho gyud. Trabaho gyud. Usa ti mo sulti gulyat ang lumigas sa to. Maglipso-lips lagi. Oh, pero ka Dada, Padre. sige, Pero ka sige, Padre balik. ingon ko nga, uy kita ka na lumigas sa salayo. Kita lagi ko ingon usa nga, wa ko kita pero kadungog ko stonob. Na ko ito ba ito gulyat? Usaban. Ningon nga, human na? Ingon, umli ko kita ni agi. Salamat pa na nga dito luman, no? Kodakong Puzzle Tihon. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annabel, 45 anyos, minyo, taga Carcar City, Cebu. Suki ko ninyong tikpaminawan, maong naaghat kit ko og pada sa akong suliran. Punto medikal kini, bahin kini sa gibati sa akong anak nga lalaki. 18 anyos ng iyang edad. Magsigi manggod ni siya ugmo sa sakit sa iyang batang. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Ma, siguro ko biskwila karon mo eh. Ha? Kaya nga naman, gilantan ka?
Ay, man, sakit akong batang. Kabata pa nimong sakitas batang, uy. Nagunsa man daigod ka? Nangalsa kag bugat? Uwa man. Nagpanuhot ka man tingaling bataa ka. Direbi kaya itong aplasan. Nya, kumusta naman gipati ni mo? Wa na mo sakit ang imong batang? Wa na ma. Panuhot gila tingali to. Ay sus, nimong bataa ka. Aron lagi tingali maka-absent ka, no? Di ma, uy. Sakit yung kayo ganina. Murag, naulian manggod nga imong giaplasan o gihilot gamay. Yan sa mga kamo, eskwela pa ka? Oo, ma, uy. Muskwela ko. Ma, sakit na mo na akong batang. Unsa? Ay, naunsa ka ba yun? Gipanuhot na sad ka? Murag di man ipanuhot, ma, uy. Unsa ka di panuhot, uy? Lain namang kasakit, ma. Dili naman noon, ma. Dili naman noon kung magkaantusan eh. Mapil man noon kasakit akong spine. Ay. Unsa? Ay, nabuing. Bibi. Suwaya na itong haplas o gilot-hilot, bi. Oh, unsa naman? Nawa ng sakit nga naplasan o nahilot na ka? Naabang gihapon ang sakit mo eh. Unsa? Murag lahi, ma. Magtanan ako di gini panuhot lagi, ma. Patumara na lang kong tambal, bi. O unsa man sa kunong tambalang imong tumaron, ha? Palitin na lang pain reliever. Ay, kaloy bayas bata, uy. Unsa man ang tambala ng, uy. Tagaan ka ko, anang awa mangoy resita? Naamang ko'y mapalit lang nimo over the counter. Kana mga generic lang, nga mga mefenamic o ibuprofen. Ay, sige. So, yan ako palit sa butika nang. Unya, unsa naman? Napang sakit? Nagkainom naman kagtambal? Medyo gamay na lang sakit, ma. Ay, bebe. Ato nga bagag hilot ug haplas, be. Aron mawa na yun ang sakit ni mo. Ay nalang ko hilota, ma, eh. Ha? Nga naman? Kaya mura man musamot ang sakit kung hiluton, ma. Mura man kung may bukog nga nagupok. Unsa? Naluoy ko sa akong anak kay nag-eskwela pa baya siya, unya may gipamati pa. Hangtod nga nakahuman siya og senior high ug mag-college na. Na-enroll na mo siya sa Osaka University sa Cebu. Mechatronics ang iyang kurso. Nagkinahanglan kini og medical requirements sama sa chest x-ray. Unya. Unsa? Mao na, ma. Nagyuday ko no pwede pa rin siya sa akong spine. Kinuo ko? Delikado ba dong? Dili pa hinuong kuno kayo grabe, ma. Baglikay lang kuno kog alsag bugat. Oo, sige. Ay, naging pag-alsag bugat, ha? Pastilan. Unsa magkaday ng sakita? Scoliosis kuno ni, ma. Unsa? Uy, saan mo nasakita? Delikado na, uy. Kaya naaman di ay sa spine. Nga sa ato pa, dili normal ang pagkaimutang sa iyang spine. Ay, kinuo ko, uy. Nganong naamay ingon anang akong anak. Ngagikans magkabata pa niya, gampingan, magitaw na akong maayo, uy. Nas maayo, ana, no? Ipakita gina nimo sa doktor nga paraan ng iyang gibati. Nga magsusi kung naunsa gyud ng iyang spine. Na, ang kwarta naman pud man nang, uy. Sus, kwarta day, makita ano na. Unahan ninyo ang para sa health sa bata. Ilabi na kayo nag-college na. Makadistorbo na sa iyang pag-eskwela. Maulagi nang, uy. Simba kong magka-absent siya kung matukar na ng iyang gibati. Basta ha, ipatanaw gyud na ninyo sa hustong doktor paraan na iyang gibati. Kay delikado na. Ma, nakapat ka sa tambal.
Nga naman, nagsakit na po di mong batang? Abot na yun sa akong buko-buko, ma. Kinuo ko. Hapo-hapa, mabay. Sakit kayo. Kinuo ko, Dodong. Uy, naunsa man kadain taon ka. Naluoy ko sa akong anak, kay disturbo nagkit kayo siyang pag-eskwela ang iyang gibati, og napalaka ko nga basig mo grabe pa ning iyang gibati. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, 2024 pa ning gibati sa akong anak nga magsakit ang iyang batang. Dahil nagpa-chest x-ray siya siyang pagpa-enroll sa college, nakita nga dili normal ang iyang spine. Scoliosis ko nun ni. Unsa may hinungdan ani? Ikaduhang pangutana, unsa may likayan aning may scoliosis? Bawal na ba niya ang mangal sa ugbugat? O unsa pa man ang angayang likayan? May bawal ba nga pagkaon? Ikatulong pangutana, usahay ra ba kung musakit, akong haplasan o hilot-hiloton, makaayo ba ni niya? O basig makasamot sa iyang gibati? Ipatumarsab na ko og pain reliever. Di ba ni makasamot o makadaot sa iyang bukog? Ikaupat o katapusan, pobre kay mi. May government hospital ba nga among maduulan aron magpa-check up ang akong anak? Taga-Karkar mi. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Annabel. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis, pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, ako lang nang ibalik-balik, good no? Don't cry because it's over. Smile because it happened. Naagoy mga rason nga nang mahitabo ning mga panghitabo sa tong palibot, no? O bisag unsa nimo ka dautan ning kalibutan na, nagya po kay amigo. Bisag unsa nimo ka maayo, nagya po kay kontra. So mo dance with the music lang kita ning kinabuhi ha? Ay bisag unsa nimo kiyugpus dia dinili ka mutingog halos para maglikay kang nagay kontra. Tuyoon ka labi kining bullying, no? Oo. Kining mga organizations like Lions, Rotary, unsa day mga organization, voluntarism maguna, voluntarism. So no one is above the others. We are just holding different positions in our organization. It doesn't follow that if you are the most moneyed, you are the most influential, the most senior in terms of longevity sa organization, daily in terms of chronological age, you have the right and liberty to bully the other members of the group. Dili na siya correct, sayop na siya. Na ako'y bot pasabot ani ha, especially sa mga civic organizations, ha? Voluntarism ko na agad. It is not an employer-employee relationship. Dili na siya saktong mangbuli mo. Ngasaba ba ko? Gamay. Okay? So, ang atong magtatampo ko na daw si Annabel, 45 years old, taga Karkar City, Cebu. Wow! Musta naman dahil mga Valencia, mga kuan, Selva family, ha? Mga Navasquez family, diya sa Karkar, ha? Maayong pagpaminaw. O diya sa akong miga, no? Si Yola de los Reyes, mustan man dia, ug si Efren dia sa Bulinawan, dili layo sa Karkar, dia sa Minglanilla na dia Nestor si Linda Pasaylo na sa LP Alpante, ug ako lang i-greet niya kong migo sa tennis si Mayor Balchong, musta naman itong bakhan og porhan Mayor, maayo pa ba? Imo makaubanan dia sa Cebu City, Naga City Hall. Kumusta? Going back to our sender, si
Annabel. Okay? Ako lang sang paningkamutan ni Bel, matubag ni nako imong mga pangutana. Unang pangutana ni Annabel, 2024 paning gibati sa akong anak nga magsakit ang iyang batang dihang nagpa-check up, x-ray, pagpa-enroll niya sa college. Nakita nga dili normal ang iyang spine, scoliosis kuno. Ni unsa man ning hinungdan ani? Well, kining scoliosis medyo nabawg, pamanitan man nabawg ang imong spinal column, no? Or na wa ba mas normal ang posisyon, no? Na ay mga hinungdan ani kulang kag mga calcium, other nutrients, or pwede na trauma or congenital, no? Ay da sa pagkatao. Kining scoliosis, kung minumuduman medyo hiwi ang kuan kanang lordotic mura kag magunay muntian, kanang kipotic mura kag magbako, mura buktot, no? Magbako. Scoliosis mura maghiwi sa kilid, no? So mao na daghang mga hinungdan og ang expert nga doktor ani usa ka orthopedic surgeon, na orthopedic, mao ni sila yung mga eksperto aning pagkurier aning mga wa ma-align nga mga bukog unsaon na nila pagtarong, no? Ako proud ko. Ako i-announce ang dair kay proud ko isig usa ka amahan, no? Akong kamagwangan nga anak usa ka orthopedic surgeon, ha? Kamagwangan akong anak orthopedic surgeon siya. So iyan ang expertise. Ikaduhang pangutana, unsa may likayan aning may scoliosis, bawal na bang mangalsa og bugat? Siyempre kay basig bigti na gina, unsa pa may iyang likayan? May bawal ba nga pagkaon? Wala may bawal sa pagkaon, pero kinahanglan kaon kag calcium rich food, no? Maka nourish sa bones, other nutrients and minerals pwede, no? So mangalsa og bugat o kanang mga extraneous exercises, likayan na o minimize lang. Kay akong balikon, murag na bawg ang imong hawak o imong bukog, no? Ato sa among klase sa una nga kanang tawag ani surgery, no? O sa orthopedic na anay mga term ani. Bawg sa kilid, scoliosis, atubang ang imong kuan is lordotic, o bako ka is kiputik. Dumay mga termo ko may duman, ha? Dili ba ako orthopedic surgeon? So wala likayan nga pagkaon, dili lang ka allergy, sige. Pero pagkaranaw gyud kag usa ka orthopedic surgeon. Ikatulong pangutana, akong nahaplasan og hinilot, dililuton. Iman maayo niya o basin makasamot lang sa iyang gibati. Patumar ko niya og Penderlever, Laksan og Rexidol. Di pa masamot o makadaot sa iyang bukog. Kanang Alaksan og Rexidol, mga analgesic na siya, no? May mahilot-hilot, di lang po comment ay negative kaya ako magpahilot na po ko sa pero more on muscle massage. Pero hilot gani ka ng mga naay mga bone malformation, balikon ako sa may katulong ay gayon, wala gyud ko mo sa mudoon mo usa ka kining orthopedic surgeon. Kaya ilaman na yung x-ray, ma-visualize kung unsa may hinungdan, unsa may kahimtang sa kuan, o sila na eksperto mo muna-hunaan nag unsa may angay buhaton nga minimize ang scoliosis kung tawagon. Okay? Temporary lang alibyo sa sakit ang mahatag ani mga analgesic. Kung dili makurhian ang the root cause nga nung nagsakit, magbalik-balik gina. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, public ayo may government hospital ba nga among maduulan aron nga ma-check up nako ang akong anak taga Karkar B. Ana may Karkar Provincial Hospital, sige kog agi diha. Kada semana agi ko diha. Nindot na og gi-improve na karon ni Governor Pam Baricuatro ang mga provincial o district hospitals, no? Kay balo ko kanang Karkar kompleto mo mga kahimanan, wala lay magamit, wala may doktor sa una nga mo trabaho diha kay job order may item. Paita sa ng job order wa kay SSS or GSIS, wala kay PhilHealth, wala kay 13th month job order god. Pero kung na kay item, ma-enjoy nimo ng mga privileges sa government employee nga naay mga benepisyo, no? So naa na mga kahimanan da sa Karkar na mga batanon nga mga doktor da ang uban na nakailan ako kay obra maestro ba ako, ha? So tingnan lang dok, i-refer mi doktor ni obra. Dili mo tag doon, ihatag nako ang ngan sa doktor nga di managad nimo, i-text nako kay ato nang banatan des DWHP. Di man tingali mga buutan man ng mga doktor. Basta kay makaya lang mutabang na sila.
Government hospital lang imong doolon. Alright? So, inaw, takasabot ka sa akong speaker ni mo, kuan, kining Annabel, diya sa Karkar City, Cebu. Kung ato sa millions, libuan, na sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. So, from all of us, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakarman. Daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Kalubihan Leyte. Agad matatampo nagdasangan nga. Cha-cha. Cha. Oh, Matthew. May chance ka ako? Pasensya na ka, Matthew, ha? Dili pa ko ganahan nga musod anang butang agud. Oh. Gusto na ko nga friends lang kita. Dili ba dugay naman kayo nang nanguyab ni mo si Matthew, day? Oh, day. Unya, wagin ka maluoy anak niya. Ambot ba, day, uy? Dili pa mong ko ganahan nga mag-uyab-uyab, good. Kanus amang kunusad ka mag-uyab-uyab, unya na, kung matiguang na ka. Ay, ambot lang, day. Basta kay, malipayon ako ngayon ini nga wakoy uyab. Cha, ugma ba, kuyik ta? Asa man? Nabiyay disco din hisato kay happy na pinang-fista. Mo nga kuyik ta. Na, nahibaw gida siya nga dili ko hilig anang disco. Sige lang, good. Ato lang, good ta. Oh, ipanangid lang ko nilang mama o papa. Dadaa nga tong amiga aron, masagot sila. Dili ka masaya, Cha. Dili lang ko, Matthew, uy. Kamu lang. Anhila ko sa plane. Ikaw, good. Budis ko sa kawa. Sige. Padayon lang. Anhila ko din sa plane tanaw-tanaw sa mga manayang. Banapas na mga nag-inom sa may lamisa. Ano? Tututukan mo ko ano ko sa kalalaki na may kuyo kabutay. Bubalihin ko. Kaya mga hubog na rabana sila. Naunsa mo ko eh. Dili man hinuon mawasak kung nauna ang lalaki ka ako nakita sa diskuhan. Cha. Dagan na ba yan nagtuo nga uyab na ta? Ha? Lagi. Sugtan lang gabi. Matthew. Mahala na watay wakay gugman ako. Sugtan lang ko. Gina? Sige na lang, uy. Pagtarong ba? Una lagi. Uyab na ta. Yes! Salamat, Cha. Cha, kuyik ka na. Asa man ta? Ato ta silang David. Kay ako man tong gisabot nga mamutong ta. Kinsa man ang David, uy? Ay, ato ra man lang ng silingan, good. Nakakita na tingali ka na dito sa diskuhan. Kuyik ka na. Sige na lang, uy. Bay, David, ila-ila sa mo sa akong uyab kay wa mo kuno siya magkaila ni mo, si Cha-Cha. Hi, Cha. Nakakita naman ko nimo. Ha? Nakakita ka na ko? Oo. Di ba, ikaw man tong dito sa diskuhan nga nag-inom? Nga may kauban gani kang babae?
Oo, ako to. Nawa, ingon bitaw ko ni mo siya nga nakakita na kaani niya. Dalay na mo mga untag butong. Asa naman si Matthew eh. Wala man magpakita na ako. Nabaguhan ko ining tawhana da. Dito ra ko magbarkada, oy. Mao ba? Nahibuong man lang ko kunin mo nga, wala man ka magpakita na ako. Kung di gani ko makaani sa inyo, tuwara ko mga barkada. Ha? Day, Cha, naunta ko isulti ni mo ba? Unsa man na, Day? Ayaw nagkalain, ha? Nga naman? Bayan ni Matthew ba? Oh, nga naman dis Matthew. Naibaw ka, Day? Nga mamayutay na si Matthew? Ha? Day, mahimo ba? Ayaw na ko binuangi? Nawa ko magbinuang ni mo, no? Mukuyog na siya sa iyang mga barkada kay mamayot. Kinuo ko. Kuan, kining... Tugan! Tugani ko's tinuod. Tinuod ba ako nasayran nga mamayot ka? Kisa may nagsulti ni mo, anak? Dili na kinahanglan. Tugani lang ko kung tinuod ba nga mamayutay ka. Ocha. Yaks! Kaluod ni mo, uy! Pero okay raman na, good. Wa may mawaan ako nga. Pangwarta raman na ako, Dili na ko madawat ang imong pagkatao, Matthew. Oh. Mausawri na lang. Magbuwag na ta. Cha. Siya nga, good, sa inyong relasyon. Mao lagi. Unya unsaon man. Dili man ko makadawat sa iyang gibuhat nako. Kalimti lang tos, Matthew, eh. Basta hindi ay makakita ra kaglain. Kumusta? Okay ra. Unsa man, naka-move on na ka? Hapit na. Mayo nun. Kalimti ng tao nga nakapasakit mo, eh. Ari ka sa tao nga nagmahal mo. Ha? Naunsa man ko, eh. Sukat lang ang magsige nagtawag si David na ako. Mingaw naman hinuon ko niya. Nahigog man ako ni David. Kumusta? Okay na ko, David. Nakalimot ako ni Matthew. Maayo, hinuon. Salamat di ay, ha? Sa unsa man? Nga naakapirmi. Magsige kag chat na ako. Magsige kag panawag. Okay, Ray. Di sa ko ganahan nga magkaula ka. Nga naman? Basta lang. Kuan. Magstorya lang unya tag-usab ha, kay napa ko'y buhaton. Sige, chat. Ay, salamat. Nahuman nagig ko sa kong gibuhat. Binuangan ko dig-chat si David B. Kung mo-reply ba na ako. Hi, love. Ako ding isend. Yay, unsa man gi-chat mo na ako nga. Hi, love man eh. Binuang ra na, uy. Binuang? Di na nato na idugayan pa eh. Uyab na to eh. Ha? Unsay uyab ko taon? Nag-love na bitaw ko na ko. Uyab na to. David. Katawanan kaya dos storya sa? Kinsa bagto nga, mag-auyab kita. Lagi, uy. Nadihado man ko ato, good. Binuang ramang good uta tong pag-ingon ako hi, love. Nya, gusto man nimo nga magkauyab dayon ta. Dugay ramgod kong ganahan mo siya. Sa una pa, katong nakita tas diskuhan. Speaking of diskuhan ba? Kinsa ditong babaeng ka-table ninyo sa una? Si Ali mo to. Wa ka mag-char-char ato? Nanguyab ko ato niya sa una, pero wam ko nisog ta. Mayra sabay, kay mas ganahan ko nimo kay niya. Ayaw ba ako pasakit love, ha? Di na mahitabo, love. Kay mahal kay ka.
I love you. I love you too. Di ni kagikan. Dugay lagi ka ni Anhi. Naro ko'y pakikitaan, love. Diin man ka. Mukas yung pangtahan na, eh. Sana ako ko'y gilakaw. Awan sa man. Babae na imong giadto? Si babae mo, eh. O kinsa lagi imong giadto? Puya si pangtahan na, eh. Paulay na ko, eh. Oh. Love, ay ko biyahe, oy! Love! Niander sa tingali ang imong pagkasilosa. O, day. Naglagot manggugo kay di sa mutugan kundi sa gikan. Storyahin lang na ninyo, eh. Ayaw anang away-away. Diligin mo tubag si David. Nasuko gitingali siya na ako pa. This is Lex Pinoblog. Salamat kay di chat siya. Ayaw sige panawag na ko. Kay makigbuwag na ko nimo. Tinuo ko. Love, maluoy ka. Dili lang ko ta magbuwag, good. Sorry, Cha. Di ka daw kayang ihandol. Ato lang ko ding istoryahan, love. Dili lang ko ta magbuwag. Nakahukom ko, Cha. Makibuwag ko nimo. David! David! Dahil tabangi ko. O sabi ako buhato na rin makigbalik si David na ako. Dili na to makigbalik si David ni Muday. Kay, tuwa naman to sa una niyang uyab. Unsa? Unsa yung unang uyab? Naaday ko nunay uyab si David ay. Ginganlan og Ali. Unsa? Ali? Oo, Ali. Tay ba? Nakailaman ko anak, day. Iya man ang kipanguyaban pero wa siya sugta. Ha? Di na tinuod ay, oy. Uyab gi kuno na ni David si Ali. Ni distansya lang na pagkahibaw niya nga uyab mo ni David. Unsa? O karon kay nagkabuwag naman mo ni David, aw to ano sab siyang Ali. Kinuo ko. Mura kong mabuang sa ako nasayran nga uyab di ay si David o katong Ali. Sa pagkakaron, dili paghihapon ko makadawat. Nga wa na si David sa akong kinabuhi. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Chacha nga taga Kalubihan Leyte. Uban sa awit ngayon kipangayo awit karikulahan. How do you heal a broken heart? How do you heal